Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado o gapit sa 7 na buwan mahigala sa Marso tuig 2026. Straight to the point. Sa gyapon na tagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbaga mga expose, naguna mga reports, dinhila man gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga kaigsunan, big time oil price hike gipaabot nga ipatuman sa sunod semana. Straight to the point. Epekto kini sa nagpadayon nga tensyon sa Middle East. Straight to the point. Base sa tulo ka adlaw nga trading sa lana, gibana-bana sa Department of Energy nga ipatuman ang 7 pesos nga usbaw sa presyos gasolina ang matag litro. Straight to the point. Isos Ginoo ko, saon naman na taon mga kaigsunan. Patong og 7 pesos pagka makalilisang mga higala. Ha? Unya ang sweldo mga higala sa mga empleyado, ang kinini ang mga income wa mo tubo. Apan ang gastuhanan mahigala mo ini tubo. Straight to the point. Tingali mangitag laing pamaagi ning usay kalaki ni ron kasamang nistor. Kanta ning pagtagad lubutaga sa atong pamanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ibana-bana ni sa DOE, ha? DOE. E patuman ang 7 pesos nga usbaw. 15 pesos sab sa diesel, Isus Ginoo ko. O 20 pesos, 28 pesos ang sa kerosene. Straight to the point. Ang gobyerno ni hangyo sa mga oil players nga himuong staggered ang pagpatuman sa uminto sa presyo sa lana. Straight to the point. O ni resulta mahigala sa kaguliyang diha makagalaan sa tunga-tungang sidlakan. Straight to the point. Naututa mahigala madali ni kahuman, aron sa ingon ni anak mahigala mo balik ta sa normal. Labi na ang presyo sa mga produktong petrolyo kay kung kini mo'y unang mapitahan, musunod-sunod na dayon mahigala ang uban. Straight to the point. Samtang sa laing bahin usa ka fast craft nga dunay biyahe nga Sugbo paingon mga kigalaan sa Hitafe sa Bohol. Ingon man Sugbo paingon sa Palumpon Leyte ni Kanselar una sa ilang mga biyahe sugod kagahapon. Straight to the O point. ang gihimong rason mao ang fuel crisis nga nakaapekto sa ilang operasyon. Straight to the point. So putol na mahigalang biyahe kay tan-aw nila medyo delikado, lisod kaayo, di ta kasustenir aning kalakiha. Dumikan sa pagtaas mga higala sa presyo mga kaigalaan sa mga produktong petrolyo, matod pa alkanse sa biyahe. Straight to the point. Labi na mga higala gamay ra pasayro. Unya labi pa ka ng mga lugar mga higala nga gamay pagpasayro daghan pang pasis. Wa na, di kabawing negosyante. Kata ni pagtagad lubutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang mga restaurant operator sa South Road Properties nihimo og open letter ngadto ni Cebu City Mayor Nestor Archibal. Labot ni sa epekto sa temporaryong paglabay sa basura diha sa SRP. Straight to the point. Tagantasa sa pagtagad karon nga buntaga mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa kauluhan National Bureau of Investigation ni sumon sa 18 ka mga kanhi Marines karong nga Marso 11. Apil sa gipatawag mao ang notary public nga nagpirma sa ilang affidavit. Straight to the point. Ato lang klarohon mahigala sa NBI ha. I hope makaigalaan nga napay nahabilin nga prinsipyo o moral foundation nga ang atong imbisigahon kining content ining affidavit sa mga Marines. Okay lang na imbisigahan at tanan pero medyo lahi mangdagan sa mga plano ng investigasyon daykin. Ang kadto mahigalang musulti mo may gukuron. Tanawa kuno sad ang ilang testimonya. Straight to the point. I hope mga kigalaan nga ang NBI mohimo sila sa tinarong balang. Okay, imbisigaran ng mga Marines, tanawa ang mga background nila. Tanawa. Pero tanawa sad ang ilang content sa ilang testimonya. Tanawa sad og dunay kamatuoran kanang ilang mga alegasyon.
Straight to the point. Kataning pagtagad sab karong buntaga mahigala sa atong pabanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Malacañang ni pahibaw nga dunay mga buhatan sa gobyerno nga ipaubos sa 4-day work week subay usab sa conservation measures nga ipatuman sa gobyerno. Straight to the Og point. samtang sa laing balita mga kaigalaan, ang White House nibutyag nga upat ngadto sa 6 ka semana ang gikinahanglan aron makabot mahigala matud pa ang katuyuan ini sa paggira batok sa Iran. Straight to the point. Termino mahigala 4 to 5 weeks man to karon murag nga usab man 4 to 6 weeks na mga higala. Straight to the Ato sa point. nitagad pagtagad kay karong adlaw mao ang ikapitong adlaw. Exactly 1 week gikan sa pagbombardiyo sa Israel mga kigalaan og US didto sa nasod sa Iran. Straight to the Ato point. nitagad pagtagad mahigala. Murag ni increase na mahigala ang kwan. Ha? Ang ilang pagbombardiyo mga kigalaan sa Israel o sa US o ni-decrease na pod ang Iran airstrikes day. Ato ni hatagag pagtagad robutaga mga kigalaan kay kung atong masubay karon 1 week naman. Pero imong matan-aw murag wa pay sign sa pagsurrender, ha? Straight to the point. Murag doon na nay pagkaluya gamay pero wa pay sign sa pagsurrender. Ang Iran mga kigalaan mo ni nga murag mulanat-lanat pa ang gubat. Ato ni hatagag pagtagad robutaga usab sa atong pabanuban mga kigalaan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Napabay ikasukol ang Iran mauna nga wa pay sign nga mo surrender or taas lang gyud og garbo ang ilang mga leaders. Sama sa hitabo ni kanhi Iraq, no? Kanang Iran ug Iraq silingan man na nagira man sa una. Katong Iraq mga kigalaan nga diin taas og garbo si Saddam Hussein. Taas og garbo, wa gyud mo surrender hanton nga wa sa mamatay. Ato ni tagag pagtagad robutaga mga kigalaan. No, ang iyang mga leaders sad apil na. So kini karon patay na si Ayatollah Ali Khamenei apan wa pay sign sa pagsurrender. Malagmit mahigala unsa man naluya na musukol pa or taas lang gyud og garbo. Straight to the point. Kini guban pang mga eskwelanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at